Bula na sa Marso, ug mabatian na ang init nga panahon sa nagkalaing-laing bahin sa nasod. Kay palo kami, nga excited na kamo. Ilabi na nga hinay-hinay nang gipalapdan ang quarantine classification sa nasod. Ubanan nato si Kerr, nga libuto ng lungsod sa Santa Monica alang sa iyang BG escapade. Take it away, Kerr! Hello mga ka-BG! Niyata karon sa Waterfalls sa munisipyo ng Santa Monica, isla ng Siargao. Dili kompleto ang imong Siargao adventure kung dili ka makaari diriya. Ang Waterfalls mao ang nailhaw nga pinakadako nga falls dinhi sa isla ng Siargao. So sa tanan gusto mo ari, alik na! Ang Taktak Falls mao'y usa sa labing naila nga waterfall sa isla sa Siargao. Gikan sa surfing capital sa lungsod sa General Luna, usa og tunga ka oras lang ang gilayon padulong sa lungsod sa Santa Monica di nahimutang ang Taktak Falls. Naila ang isla sa Siargao, isip surfing capital ug sikat usab kini sa lungsod sa General Luna di nahimo kining Pinoy-anan sa mga gipasigarbong surfers sa nasod. Ug giadtuan usab ni Kerr ang northern part sa Siargao, diin ginapasigarbo usab sa lungsod sa Santa Monica ang ilang white sand beach nga adunay usab taas nga balud. Hello mga ka-BG! Niyata karon sa isa sa mga sikat na mga beaches diri sa northern part of Siargao Island. Mao ang beach diri na makit-an sa Tangbo sa munisipyo ng Santa Monica, Siargao Island. Ang inyong makita karon mao kini ang isa sa mga spot na ginatayo sa mga newbie surfers. Kuntingin dili lang tanyag ang Siargao Island sa surfing area na makita sa Cloud9 sa General Luna, pero naapod kini diri. Beginners man o gustong makaton mag-surfing o mag-chill lang sa beach kauban ng pamilya, barkada o special someone? Unsa pa'y gihulatan ninyo mga ka-BG? I-apil na sa bucket list ang lungsod sa Santa Monica. Gawas sa White Beach niini, mahimo ka usab mag-sightseeing o mag-picnic sa Taktak Falls. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!